Mga igsuon, mangutahan ako kaninyo, pila man kabuok 10 commandments? Pila kabuok 10 commandments? Pulo. Doon na tayo, pulo kabuok 10 commandments. Sunod nga pangutahan na, inyo bang na-memorize kining 10 commandments? Manunay akong pangutahan na ron. Manunay problema ron kung na-memorize ba nato ning pulo kasuguan sa Dios. Doon na sa kabata, nangutahan na siyang mama, ma, unsa man ang pulo kasugo? Ningon ang inahan, kanang pulo kasugo doon, katunang gihatag sa Ginoo ngadto kang Moises, aron sa pagpadayag, nga siya gamhanan gayod. Ningon na bata, tinood ka ma? Kung mao ka na, mas gamhanan day ka sa Ginoo. Nakuratan ng inahan, ngano mang gamhanan ko sa Ginoo anak? Salang-alang kay mas daghan pa man imong sugo kaysa sugo sa Ginoo. Ang Ginoo pulo ra man kabuok, imo daghan man kaayo. Wala pa gani ko nahuman diri. Tuwa na pod, garatatat na po ng baba og sinugo. Nihilom na lang ang ginikanan, nihilom na lang ang inahan. Pero kita makigsunan ko ni Kristo. Kining pulo kasugo nga gihatag sa Ginoo ngadto kang Moises. O gipadayag usab kanato. Ato ba kining na-memorize o ato ba kini napuy-an? Mao na yung pangutanaha nga nagdala o pamalandong di sa tag sa kakaugalingon. Kay karong Domingo ha, ang Dios nagpahinumdum kanato pinaagi sa mga pagbasa mahitungod sa iyang mga pagtulunan. Ilabi na gayod ang duha ka mahinungdanong sugo sa Dios, ang kasuguan sa gugma. Gugma ngadto sa Dios o gugma ngadto sa isig katawo. Kung maghisgot gani ta gugma, pagkaanindot kaayo pamaynawon, ilabi na gayud sa mga batan-on, kilig to the bones paghihapon. Kung maghisgot og gugma, ang smile hapit maabot sa dalunggan. Bisan gani sa mga bagong minyo, lami pa kayo paminawon, lami pa kayo tagamtamon ang mga I love you sa ilang mga partner. Lagi nahigugma. Apan pila na gani katuig sa kaminyoon, unsa kaha? Bago pa gani minyo, uyab pa gani, manglupad ng mga I love you, manglupad ng I miss you, take care, good night, nikaon na ka dear. Pero dugay na gani sa kaminyoon, sa na may manglupad, kutsara, tinidor, baso, plato, kaldiro. Or, kung sa ka-partner mingon, I love you darling, siguro mo tabagpon, paghilom diha, gahilas-hilas na laman ka. Nindot kayo paminawon ang gugma sa bag-o pa. Apan, kung magkadugay na, magkaaslom, magkapait. Mga igsuon, ang duha ka mahinungdanong sugo sa Dios is a summary of the 10 Commandments. Summary of the 10 Commandments. Nga gihatag sa Ginoo ngadto kang Moises. O ang Dios nagpakatawo mianhi sa kalibutan o kining pulo ka sugo nga yang gihatag ngadto kang Moises. Ya kining gisummarize ngadto sa duha. Aron sa ingon, masayon nato nga hinumduman og mapuy-an gayud nato kini sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. Apan ang pangutana karon, napuy-an ba kini kanato? Kung wala nato mapuy-i o wala nato ma-memorize ang pulo kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto kang Moises, kumusta kining duha ka kasuguan nga gisummarize ni Kristo? Nga gihimo na lamang yang duha, gugma sa Dios o gugma sa imong isig katawo. Sayon hinumduman, di ba? Pero ang pagpuyo, unsa kaha kung sayon ba? Ang pagpuyo, nining maong duha kasuguan, sayon hinumduman, apan ang pagbuhat ni ini, mao'y lisod. Well, ato man puning makita, diha sa tuang mga buhat. Diha sa unang pagbasa, nagkanayon, ang maghalad ngadto sa laing Dios, Dios, gawas kanako, nga mao ang Ginoo, kinahanglang patyon. Kuyawa no?
Hapit na ra ba ang kalag-kalag? Daghan na po maghalad-halad ani. Hapit na po ng November 1 o November 2, maghalad-halad na po ta ani. Hinumdumin ninyo. Ang maghalad-halad ngadto sa laing Dios, gawas kanako ang Ginoo, kinahanglang patyon. Kita ra ba mga tawo, aduna tay kinaiya niini. Kay kusog kay daghan tag mga patuo-tuo. Kuning nun ta sa albularyo, paghalad dito sa punuan sa kahoy, kay nabuyagan ka dito, maghalad-halad pud ta. Sa atong pagbuhat ni ana, nakalapas ta sa unang kasuguan sa Dios. Nakalapas ta sa sugo sa Ginoo. Higugmaa ang Dios labaw sa tanan, labaw sa imong kaugalingon, labaw sa imong kasing-kasing, huna-huna, kalag. Love God above all things. Mao kini kasuguan sa Ginoo. Kung doon na tayo lang mga tinuhuan, kung doon na tayo lang mga patutuo, kung mutuo ta sa mga albularyo, sa mga mananambal, etc., etc., then nakalapas ta sa unang kasuguan sa Dios. O ngilngig ayo, kuyaw kayong giingon kaniya, nga pagapatyon ang maghalad-halad ug magtutuo og laing Dios. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, atong higugmaon ang Dios labaw sa tanan. Kung mao kini ang gipadayag ni Kristo diya sa ebanghelyo, sa dihang ang magtutudlo sa balaod ng utana kaniya, unsa man gayud ang malabing mahinungdanon o labing dako nga sugo? Siguro naglibog na ni siya tungod kay sa pagkadaghan sa sugo, sa pulo kabuok nga gihatag sa Ginoo, gipadaghan pagyud kini sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga Pariseo. Hantod nga niabot kini og 300 kapin. Kung iapil pa katong mga precepts, maabot pa ni sobra pa gayud. Muna naglibog siguro siya, unsa man kayo labing mahinungdanon o unsa man kayo labing dako. Muna nangutana sang kang Hesus. O gisamarais ni Kristo, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong huna-huna. In other words, dili kita magbaton og laing Dios tungod kay usara ang Dios nga may naghatag kanato og kinabuhi. Tungod sa iyang dakong gugma kanato, iyang giula, iyang kaugalingon, iya kitang giluwas gikan sa kaulipnan sa sala. Sa to pa sayop gudi ay ang pagbaton og laing Dios. Sayop ang pagbaton og laing Dios. Dili lang kani mga Dios nga mga diwata, kundi adaghay dunay daghang porma o laing klase sa mga Dios. Usa na ni ana ang kwarta, usa na ni ana ang gahom. Kini maghatag kanato sa kamatayon nga dayon. Kung atong gipakadios ang kwarta, kung atong gipakadios ang gahom, makatagamtam gay kita sa kamatayon nga dayon. Mano makigsunan ko da ni Kristo. Gamita ka ng imong kwarta, gamita ka ng imong gahom sa pagpadayag sa imong gugma ngadto sa Ginoo. Apan sa unsa mang paagi, muadto ta sa ikaduha nga kasuguan, ang paghigugma sa imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Mao na ni lisod-lisod karon. Magisgot kay tagugma sa to isig katawo, lisod kayo na natong pagapuy-an. Okay ra man siguro kung magisgot ta og gugma ngadto sa Dios, okay ra kaayo. May gugma gud ta sa Ginoo. Kay bisag unsaon nato away ang Ginoo, dili man mubalos ang Ginoo nato. Bisag usaw nato og baso lang Ginoo, dili man mutingog Ginoo. Inanua panalanginan pata pag-ayo sa Ginoo. Pero sulaig away na imuhang isig katawo. Sulaig libak na imong isig katawo. Pagka lisura kay kahigugmaon. Lisod kay higugmaon ang mga tawo nga imuhang gikasilagan. Lisod kayo higugmaon ang mga tawo nga nakalapas sa imuhang katungod. Apan mao kini ang sugo ni Kristo. Mao kini ang sugo sa Dios. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Dili man nato makita o dili man kita makahigugma gayud sa isig katawo, at least naningkamot kita nga mahigugma kanila. At least naningkamot kita nga makapasaylo sa atong mga kaaway, makapasaylo sa mga tao nga nakalapas sa atong katungod.
Ug mao kini ang hagit kanato makigsunan ko ni Kristo. Ang paghigugma ngadto sa atong isig katawo. Maningkamot kita niini. Tinuod, kung kamo gilisdan sa paghigugma sa iyong isig katawo, kung kamo gilisdan sa paghigugma sa iyong silingan, nga kanunay lang nang daot kaninyo, o hantod karon wala makabayad og utang, ako usab isip usa ka pari, mubati sa bakong sama ni ana. Isip tawhanon, lisod ang paghigugma sa tawo nga imong gikalagutan. Lisod ang paghigugma sa tawo nga imong gikasilagan. Pero ang Dios kanunay naghagit kanato. Kung nahigugma ka kanako, isip imong Dios, ipadayag ka na ngadto sa imong isig katawo. Kay usa ka dakong baka nga mayon ta, I love you Lord, I love you Lord, yes Lord, yes Lord. Pero sa imong isig katawo, wala na makita, wala na mapadayag ang imong gugma ngadto sa Ginoo. Kay matud niya, kung unsa imong gibuhat sa imong isig katawo, mausab ka na ang imong gibuhat ngari kanako. Kung nasilag ka sa imong isig katawo, kung nagdumot ka sa imong isig katawo, nagdumot ka kanako nga imong Dios. Nasilag ka kanako nga imong Dios. Pagkalisod nining maong kasuguan sa Ginoo, sayon hinumduman apan lisod buhaton. Apan makaigsunan ko ni Kristo, isip tawhanon, tinuod lisod apan maningkamot kita. Walay kumo sa pagpaningkamot, walay imposible sa Ginoo. Kung kanunay kitang mag-ampo, kung pangayo nato yang kasing-kasing nga mahigugmaon, walay imposible sa Ginoo. Kung pangayo nato kaniyang panabang nga makapasaylo kita ngadto sa atong isig katawo. Mingon siya, higugmaa ang tawo, kasilagi ang sala. O kinaot pa unta, makiksunan ko ni Kristo, nga isip mga magtotoo, isip mga Kristiyanos, atong pangayoon sa Ginoo, nga ato gayong mapuyan ang iyang makasuguan, yang gibilin din sa kalibutan. Na kitang tanan, magkahigugmaay, kitang tanan, magrespetuhay sa usag-usag. Kaya pinaagi ni ini, nagpakita kini, nga kita mga tinuod nga mga Kristiyanos. Yun nagsingabot nga SK ang barangay nga pinili ay atong gamiton ang atuang katakos dili tungod sa pag-angkon sa posisyon niya sa katilingban tungod sa itong mga personal interest. O atong iampo ang atong makaigsuunan nga naninguha nga makalingkod o dakong posisyon niya sa katilingban nga unta ilang gamiton ang ilang katakos, ilang gamiton ang ilang gahom, ilang gamiton ang ilang kwarta sa pagpadayag silang gugma ngadto sa isig katawo nga tinud-anay gayud dili lang gugma silang kaugalingon lamang kundi gugma alang sa tanan. Ato ka nang iampo og mamalandong kita pag-ayo, kita mismo ang mupili atong pamalandungan pag-ayo, atong iampo sa Ginoo nga makapili kitang mga kandidato nga adunay gugma sa Dios, adunay kahadlok sa Ginoo, o adunay gugma ngadto sa iyang isig katawo nga andam og mga lagad sa tanan, subay ug haom gayud sa mga panig-ingnan ni Kristo nga gipakita din sa kalibutan. Atong hiusaon atong mga pag-ampo o atong pangayoon kana sa atong pagpadayon nining santos nga misa. Amen. Palihog manindog.